tas yang tutoy. Uya gud. Ngo na siya mangita siya dagko tutoy. Nya. Kay kanang tutoy dagko, bibo kita naon. Tutoy bibo. Adto ka patot ya. Di kay sa mga clinic na display sa kanang ang gatas sa inahan. Husto ka na sa timpla. Hindi na kinahanglan sambugan pa. Ang gatas sa inahan. Baw. Kano ka na? Iba. Oh, nakoy kanta na, Bob. Di ko na be. Tutoy bibo. Okay. Kaila kag lansyaw, Bob? Oh, kanang mga soap number 5, ma'am na lang siya. Lansyaw. Oh. Ani Bob? Nagaling og lansyaw sa baka og kabaw, kay himo og lugaw, kay init ang sabaw, ikaw gid matagbaw, muluglog ka kalimutan. Sa bata pa ako, na problema si nanay, kay ako daot kaayo. Loyan ni mo god. Kay ang iyang tutoy at wag yo'y gatas nga masupsup ko. Aron malibre ko nangita si nanay laing suso. Mao karon ang gusto kong supsupon, tutoy nimo. Nagaling lansyaw sa baka ug kabaw, kay himo og lugaw, kay init ang sabaw, ikaw gid matagbaw, musudlot kalimutan. Kanang tutoy nga yat basta dunay kwarta, wala gyud kanay problema. Ngano man be? Kay injeksyonan ra kana, muburot mo tuyod anak kadak-a. Pero ang kapait kadi malas kung wala gyud kwarta. Ngano naman sad? Ang angay na lang ninyong buhaton, tukurag palwa. Nagaling og lansyaw sa baka og kabaw, kay himo og lugaw, kay init ang sabaw, ikaw gid matagbaw, mulugwang kalimutaw. Dili gid mabugnan sa dagkog boobs, kami maibog, kami magpanilap, magpanglaway sa tutoy nimo, sa tutoy nimo. Nagaling og lansyaw sa baka og kabaw. Sabi mo, kag unggoy, ano eh. Sabalik. Oy, Bob. Sayor gani ko. Nay nito, Bob. Kini ilang hawanan kay Bob? Oo. Pabor kayo. Pang beauty pageant kayo, no? Oh, lindot kani. Nindot kailang stage, bisag barangay pa, pero pang beauty contest. Tinon. Imagine, Bob, nga ang kalingawan karon may beauty pageant. Miss Gay lang, Miss Gay. Miss G, ganahan kay ko anak lin. Mo ba? Oo. Oy, kung appeal ka, Bob, pildi na kandaan. Ngano man? Bogo man ka. Bogo ko taon. Oy, mapildi ka sa mga question and answer portion. Kaya ako ba bright, kaya ko pagkatawa, Bob? Sabi? Mag-answer din ko. Nya, sa beauty, daog na ko daan. Sa brain, daog na ko daan. Sabaday, sigil ka panghambog. Uy, basta ang mga question, parte lang mathematics. Bright ka? Bright kay ko. Oh, kada math ko, kada exam sa maestra. Oh. Kada exam sa maestra, marungan ako usa. Mat, Basta math. tistingan. Testingin ko. 5 plus 5. 9. Ako ang. Pili ko ang. Usa. Di usay wrong. Oh, so oy, bright kay ko. Haba de. Oh, kini god. Kining 5. Oh, nga naman. Oy, sige summarize na mo numero. Ang 5, gisummarize ninyo. Oh, ipon na ako katulo. Kasayon na. Ha, ikaw, tinagsa. Oh. Kamao ka. Oh, kasayon. Testingi. 1, 2, 3. Oh. Si Piat. Tinagsa. Lagsa lagi. Oh. 1, 2, 3. Di ka pon. Ay, Ako. ikaw. Ako. Ang 5, ipog katulo. Oh. So, Ako ha? sige, Talaga. sige. Forward, march! 1, 2, 3. Bright kay ko. Absin ko anak lin. Absent ka? Oh. Ang amo sa una, expand. Expand mo. Oh. Gi-expand na mo ang napo. Himo, ipog ka 20. Ano po, ibog 20? Oo. Kamao ko na. At mao. Betis tingan. Yeah. Oh, ako ihap. Ilag siya. Tinagsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan na. Way balik. Way balik. Way balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Way balik. Way balik. 11, 12, 13. Way atras. Way balik, way atras. Way atras. Binisaya. Yeah, Ibig sige. 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Sugod sa uno. Ikaw, kamao ka? Sayo na. Expanded ha? Expand. Oh, ako. Ang napo. Himo ka 20. Way balik. Way balik. Way atras. Way atras. Ako forward, march! 1, 2, 3. Kasayo na Ikaw ko no? Ra? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Way balik. Way balik. Way atras. Way atras. About peace. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Saba day, abi forward march na ako. Iya sad. Ikaw na. Saba. Ey, Bob. Aglin. Kini tistingan tika. Oh, bright ko. Bright ka. Bright ko. Di palitan bright ka. Imagine nga kini Miss G, candidate ko. Nindot na. Sa ato pa, miski. Apil ko, apil. Appeal ko. Candidate number 1 ko. Ako number 5. Ladies and gentlemen, candidate number 5. Number 1.
Ladies and gentlemen, candidate number 1. Hi, I'm Francen. My vital statistic is 32, 22, 2 por 2. Klaro lagi ko daog. Uy, formas kong lawas, kuha kayo. Ikaw ko no, tisingan. Okay. Okay. Oh. So, sa naong na daan, pildi na. Candidate number 5. O, paso sa, unyar ko kuhan. Ubog. Hi, I'm Bobby. My gabitay tik-tik is... Tete, basa. Kung si gabitay ang tik-tik. Mawag mong gisulti. Uy, ang akong gisulti, vital statistic. Di kay gabitay ang tik-tik. Unsa mo ka? Vital statistic. Vital statistic? Oo. Ah, Sige. hi, my vital statistic is 38, 28, tambutso. Pwes na. Okay ba? Bitistingan sa tika. Ang pagpukuan naman to sa imong placing appearance nimo, ang nindot anibab ka ng question sa ba? Magbitig mo ka. Practice atas question. O, kasayo na ng question. Ang sa paborito nimo mga question, ang sa may paborito subject sa kuan pa ka? Tarip ako. Oh, Kanang spelling. spelling. Oo. Unsa pa? Answer the blank. Naday subject answer blank. Sa amo. Tistingan ko rin di ka. O, sige, sige. Bibiritan, ang mo ni, ha? Tistingan di ka, ha? Testingin. Bugo na ba ka? Bugo. Kini. I have 2 hands. The left and the blank. Be. I have 2 hands. The left and the blank. Be. Unsa man? Tagay ko klo, be. Unsa sa? Tagay ko klo. Unsa ba ni mga ayog klo kasi Ano na. dali ta? Okay, may kaglo. Oo. It begins with letter R. R. I have 2 hands. Taon ako. Royal. Ano na royal ko taon? Lip og royal. Kaubam na sa cook. Ay, saba niya. Ay, pataka mo Ano lang. bitaw na? Ay, pailag kasi mong kabugo na. Oo na, oy. Be, kini. Isa man. Bugo man ka. Arita sa lain ng question. Akong katahon para katagaan ka. Sige. Kini. Old MacDonald had a blank. Old MacDonald had a blank. Unsa? Farm. O bro, mo kikabog. Sayo na na. Kay gikanta man ako. Bro, sayo ka na, Old oy. MacDonald had a Farm. bright keg spelling. Kasayo na ng spelling. Spell farm. E-I-E-I-O. Pada ay. Mao bitaw na. Be ditso lang ta oy. Kay kini magkakanta man ta. Di man ni Miss Gay. Ditso lang ta sa question and answer portion. Nya ako humana ko question, humana sa ko ana ha. Wala na ka. Mana na lang ko. Ditso lang ta. Ikaw na lang. Okay. Kaya ikaw may questionable. Kanya? Wa pagi ka tawga. Sipyat ng gigadaan. Okay. Candidate number 5. Question. Yes, what's your question? Candidate number 5. Yes, Question. what's your question? What is the national